Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw mao ang atong ikasiyam nga tuig sa pagsaulog sukad ta natukod nga parokya. 9th Foundation Anniversary. Happy anniversary ninyong tanan. Happy anniversary. Mga igsoon, ang simbahan nato dinhi ni San Vicente Ferrer usa ka pari milambo sulod na niining siyam katuig. Atong iampo nga pinaagi sa atong patron si San Vicente Ferrer magpadayon ang paglambo niini ug labi na gyud ang paghiusa ug pagbalaan sa kinabuhi sa atong mga parokyano dinhi man sa atong teritoryo ug parokyano sad nato sa mga online parishioners nga kanunay untang anaa ang kalinaw, kahiusa ug ang tawag nato kaayuhan, healing sa atong kinabuhi, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Nagasin
Magampo kita, o Dios nga nagpasidungog kang San Vicente nga pari sa pagka magwawali sa ebanghelyo, itugot na ngamuyo kami nga diha sa langit, mabulahan kami sa pagtanaw sa hari nga gisangyaw ni San Vicente nga maghuhukom dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Gidungog na nga may nakighilawas diha kaninyo ug hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga pagano wala makabuhat sa ingon. Kay gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang inaina. Unya nagpagarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo ug papahawaon sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Alang kanako, bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa Espiritu, ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, gihukman ko na ang naghimo nining mangilad nga butang, samara nga uban ako kaninyo. Sa inyong pagtigom, nakigtagbo ako kaninyo diha sa Espiritu, pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus, nga nakiguban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas, aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga kamo magpagarbo. Nasayod kamo sa giingon, ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Kinahanglan nga inyong isalikway ang daang patubo sa sala aron maputli gayud kamo. Unya, mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo, ingon sa akong nahibaw-an nga kamo maugayon. Kay si Kristo, ang nating karnero sa pangilin sa pagsaylo, gikahalad na. Busa, sa ulugon ta ang kumbira sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Kay ikaw, O Dios, dili malipay diha sa kadautan. Walay taong dautan nga magpabilin diha kanimo. Dili unta mo barog ang mapahitason diha sa imong atubangan. Gidumtan mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Gilaglag mo ang tanan, giga nagasulti og bakak, nga nagasulti og bakak, ang mamumuno ug ang limbungan, gikasilagan sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong
mapan ang tanan nga nagadangop kanimo. Maglipay unta ug magsadya sa kahangturan. Panalipdi sila aron ikaw mahimong kalipay. Kanila nga nahigugma sa imong ngalan. Unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa laing adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Didto may usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Busa ilang gipanid-an pag-ayo kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Apan nahibaw-an ni Jesus ang ilang gihuna-huna og iyang giingnan ang tawo nga kuyos og kamot, tindog og dali ngari sa atubangan. Unya miingon si Jesus kanila, "Pangutanon ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhato nato sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba?" Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tao, "Ituyod ang imong kamot." ug gituyod sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang simbahan nagsukad sa gitawag natog Apostolic Foundation. Ang Apostolic Foundation mao ang 12 ka apostoles unya si Kristo maoy sentro niini. Saman si Kristo buotan o buangon? Buotan. Ang mga apostoles 12 buotan o buangon? Ang uban ay pagkabuangon. Si Judas gitangtang man to si Judas, namatay to siya, so giilisan siya ni Matias. Pulos na sila mga buutan. Pero ang simbahan nga gitukod ni Kristo dili mao ang sinugdanan gyud sa pagtukod sa katawhan nga nagsunod sa Ginoo. Ang mga Hudiyo, ang mga Israelita mao gyud sinugdanan nga gipili sa Ginoo gikan ni Abraham hangtod gyud niabot si Kristo. So pag abot ni Kristo,
gisumpayan lang niya o iyang gitarong ang nagkahiwi-hiwi na nga pamaagis kinabuhi nga gipuy-an sa mga tao nga pinili sa Ginoo. O kinsa man ni ang mga Hudiyo, mga Pariseo, mga Saduceo, mga iskriba, mga pari ni adtong panahona. Nakaron ang pangutana ni Kristo sa atong ebanghelyo, unsa may maayong buhaton sa adlawng igpapahulay? Sa ila sa una Sabado, ato karon Domingo. Pero pwede sa ninatong ingnon, unsa may maayong buhaton sa mga tao nga membro sa simbahan? Ana, ang pagbuhat bagdautan o ang pagbuhat og maayo? Sa inyong paminaw, pagbuhat og dautan o pagbuhat og maayo? O dali kay mo makatubag, ana. Ang pagtabang bas kinabuhi o pagpatay? Pagtabang. Dali kay mo makatubag. Pero sila, wa katingog. Wa katubag. Sila'y nagda sa simbahan, pero wa katubag. Doon na sa ipipila nato din maglisod og tubag. No? Nanglitan ron. Unsa may buhaton sa bana nga nangabit? Pasayloon o hinginlan? Kamong nagsigig simba din nga mga asawa, unsay buhaton sa banang nangabit? Hinginlan o pasayloon? Amay kay magkatubag dahil mo. Atong balihon, kamong mga bana nga nanimba karon dinhi og sa online, unsay buhaton sa asawa nga naay daghang laki? Higugmaon o bunogon? Na. Mo na'y pangutana ni Kristo. Uy, si Kristo ang iyang opsyon kay ang pagtabang man, ang pagpasaylo man, ang pagbuhat magmaayo. Naglagot ang mga pinili sa Dios nga mga kaliwat sa mga Hudiyo. Naglagot. Doon ay panahon mga igsoon nga maglagot ta sa tao nga magbuhat og maayo. Kabantay mo ana? Wa mo kasuway? Nga ka na maglagot kas taong naghimog maayo? Wa mo? Pananglitan, ang imong anak mutug-an sa tinuod nga nangawat kas kwartas imong bana, di ka maglagot? Ha? Kana bang imong anak ba gamay niya pa, mama kita nako nanguha og kwarta des imong pitaka, di ka maglagot niya? Pero kanang iyang pagtug-an ngadto sa imong sa iyang papa, unsa man na, maayo o dautan? Maayo kayo na, wa siya mamakak. Uy, daghan kay mga tao karon nga masuko sa tao nga magbuhat og dautan. Magbuhat og maayo, labi na gyud mo tug-an sa kamatuoran kay daghan na kayrong fake news. Bisa kanang ingnon ka, kanang imong buhok kinuluran man na, di man na tinuod, di ka maglagot ana. Kanang imong kilay kinuluran man na, tato naman lang na, di man na dili naman na tinuod nga kilay, di ka maglagot. Oy, matod pa nila, truth hurts. Di ba? Muna dinhi sa atong unang pagbasa, si San Pablo ni ingon, nganong nagpagarbo na manuon mo sa inyong sala? Nganong mao na manoy inyong pagarbo ng mga sala? Mauwaw unta mo ana, kamong naa sa simbahan, mauwaw unta mo, labi na gid ang sala sa kalaway. Karon mapagarbuhon kay ng atong mga batanon, mag-agbay-agbay, magkiskis pa, pulos babay, pulos lalaki. Gara naman nun kaayo. Nagpuyo-puyo, nindot pa kayo mo, butang-butang og laso-lasos ilang anak, purti pag yun magkiskis, pag yun dihaan ng daplins dan nya nagpuyo-puyo. Ang kuyaw o ang pare isan mapagarbuhon kay mo agbay sa madre nya gara na sa nun kayo. Kana bang dunay panahon nga gara kay tas atong sala para ang mga palahubog murag sikat kay sila mahubog. Kanang mga manuyupay murag gara kay sila nga pulos sila manuyupay. Kadang magsigig patusok ang mga dunggan, mga laki, dagko kay butangan, pagtansan ang dunggan, magpatato, porting daghanang buling-buling sa lawas. Murag proud na noon kayo.
ug mao ni ang gikoreksyonan sa simbahan. Hinaot unta nining atong pagpadayon sa atong pagkaparokya, ato ni siyang sundon ang unsay tumong sa simbahan. Matud pas atong tubag sa salmo, unahi ako diha sa imong katarong Ginoo. Ang simbahan mo'y nagda sa katarong, dili necessary nga ang pari nga na-in-charge sa simbahan o ang nagsigig panimba mga tarong. Pero ang simbahan kanunay gid nang matarong, kanunay balaan. Una, salamat sa nisunod sa simbahan og misuporta dinhi sa atong simbahan, labi na gyud ang nanagtukod niini 9 years ago or before pa 9 years ago ang atong katigulangan. Karon pa may mga tiguang din mga tiwasono na sad kaayo. Pero kana sila mao gyud nay nakatabang pagtukod ani. Batan-on pa na sila sa una katong gasugod pa dihang kapilya. Inana batan-on pa na karon galisod naglakaw. So sunod ana adto na nas bahak pauli, no? Pero doon na sila gibilin nga matarong ang atong parokya. So congratulations sa mga nagtukod. Pakpak. Salamat. Salamat kayos nagtukod. Ang niya pa dinhi o ang wa na dinhi. O, di ba? Pero sa una nag-away-away puto sila. Nag-away-away. Oy, nag-away-away. Oy. Naguba gito ilang kapilya gani. Karon sa sige gyapong away-away dinhi. Nagyapong away-away. Dili ginamawa si Kristo gani giaway magani. Di ginamawa pero musubay, bulahan tong musubay sa katarong sa simbahan. Ug mao na nakita dinhi nagpadayon tas pag-ugmad o pagpalambo sa atong simbahan. Kada dunay special occasion na sa tay special nga kaayuhan. Sama karon nang hatag-tag mga bugas o mga gagmayng noodles, sardinas ngadto sa labing minos mga 2,000 ka pamilya dinhi sa tibuok natong parokya. Salamat sa nipalit sa atong slots na SBF MP. Nag-budget anig mga 1 million pero among kwenta-kwenta gabi mura bag mo sobra gamay. Sige lang, okay ra na. Ana no? So napa may nahibili na to karon napay slot among kwenta gahapon na apay 30 na lang ka slots. 30 na lang ka slots ang kuwang tiwasan na lang ninyong palit karon. So salamat kays namalit, pakpakan natong namalit ni ini. Nya karong Huwebes 3 days from now mag-celebrate pa sa tas birthday Mama Mary mo tong namaligya pud ta sugod gahapon og Big MM. Birthday embrace and graces of Mother Mary. Ako sa 2,000 ka slots, 300 per slot. Kay doon na sa tayo gi-budget nga mga 500,000 sa ato sang himuon nga maayo anang adlawa. Nya, gahapon sad nahalina na taog 197 ka slots. Oh, pakpak. Pero paspas kay ni kay tuluran ni kaadlaw. So napay 1,803 ka slots. Naaw natog mahurot ba ni Koto brong Huwebes. Hurot ka ni dili. Si Aros ag dili mahurot no. Nya ang ato sang dopes para sa atong parokya as of yesterday para ni sa atong project ay nakatungtong nagitaglain nga level sa 1,000. 4,060 na ang atong halin. Yes, salamat. Ni Ongo ta atos 3,000 na dugay-dugay ta atong 3,000 karon 4,000 tanaw na tong sunod adlaw mahimo na baning 5,000. Kining mga butanga akong gisgutan kaning palit-palit na tong slot para sa kalambuan sa simbahan atong gipadayon ang kamaayo nga gisugdan ni Kristo, gisugdan sa atong katigulangan dinhi sa atong parokya ug ato ning padayonon ibilin tanis atong mga sumusunod aron magsigi sila celebrate og anniversaries sa simbahan. Karon ikasiyam pa. Masig moabot ning ika 900 years anniversary. Kitang tanan ana pulos na tuas langit, no? Sige lingya imong tupad. Ingna imong paminaw, malangit ka. Oh, malangit kay nakaapil sa biblical rosary.
Katong nalit, purgatorio. Di ba? Purgatorio tong nalit. Pero sagdi lang, kapil man sa uban. Langit na ta. Ito lang yung bunloton tonto as purgatorio. Padayunon tani, ang pag-ampo kanunay, pag-alagaray, o ang pag-inantusay alang sa kaayuhan. Ato karong himuon ang pag-ampo sa atong foundation anniversary, 9th foundation anniversary, manindog. Mga igsuon uban sa malipayon og mapasalamaton nga mga kasing-kasing nining atong pagsaulog sa ikasiyam nga kasumaran sa atong pagkatukod isip parokya ni San Vicente Ferrer dinhi sa Liloan, atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa atong maluluyon o gamhanan nga Dios kinsa maoy bugtong tuburan sa tanang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa adlaw sa kasaulugan sa pagkatukod sa parokya. Pag-ampo sa pagpasalamat. Mapuanguron nga Dios ug Amahan sa kaluoy, nagpasalamat kami kanimo niining kasumaran sa pagkatukod sa among parokya, maingon nga mga anak nga nakasala apan gipasaylo, nahisalaag apan gipabalik sa among langitnong balay, namatay apan gibuhi pag-usab sa lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Nagpasalamat kami kanimo sa paghatag nimo kanamo kang San Vicente Ferrer among patron, nga nanalipod sa among katilingban, naghiusa sa among mga banay, nagpanalangin sa among mga panginabuhian, ug nagdala sa kinabuhing dayon sa among mga hinigugma nga mihalin na. Kaluy kining imong mga parokyano, ang ania sa sulod ug atua sa gawas sa among parokya, nga nagdebosyon ug nagpadayon sa pagsunod sa mga hiyas ug pagtulun-an ni San Vicente Ferrer, nga kining tanan namo mga pag-ampo, pagsakripisyo ug pagtinabangay sa pagpalambo sa among parokya, musangput unta sa kaluwasan namong tanan. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Ang usa ka babae nga nabuta sa dugay na kaayong panahon ug wala gayud magpulos ang tanang tambal nga gigamit niya. Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa gilubngan ni San Vicente ug naayo siya dayon. Apan sa naayo na siya, wala nila tumana ang gisaad nila ug nabuta siya pagbalik. Nagsaad sila pag-usab ug gidala na gayud siya ngadto sa gilubngan sa santo. Ug wala pa gani sila moabot dito sa lubong, naayo na siya ug nahiuli ang maayo niyang pananaw. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining Tridum. Palihog manindo. Sa matag pag-ampo atong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa simbahan, nga mapuno kanunay sa grasya ug gugma sa Dios diha sa ilang pagsangyaw sa ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga makiangayon silang moapod-apod sa mga panginahanglan sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga walay hugot nga pagtuo kang Kristo, nga lamdagan ug magdasig sa pagbansay sa ilang gituhuan sa pagwali sa atong mga misyonero, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kang halangdyong Teofilo Kamumot, nga isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ikilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga makakita na sa kahayag ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nun og maluluyong Amahan, wala kami mahimo kung wala ang imong panabang. Dawata kining among mga pangamuyo, nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangaman ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang sa puslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, sudo nga ang mga gasa nga among gihalad karon niining pangilin ni San Vicente Ferrer. Itugot usab nga kami nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod sa among ginahimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente Ferrer
sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na kadto mga nagtukod niining among parokya. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, si San Vicente Ferrer wala moundang paghago alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo o gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini. Pinaagi sa gahom niining misteryo liguna ang imong mga alagad diha sa pagtuo sa kamatuuran aron bisan asa ila kining itug-an sa pulong og sa buhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalig-on sa pagtuo. Ang ato lang buhaton, di gid nato ipagarbo ang sala, magsigigid tagbuhat og maayo. So salamat sa mga mibuhat og maayo og mialagad nato nining atong misa karon sa atong mga ministries dinhi simbahan sama sa lectors nato, salmista, love offering assistants, ang atong PYCC, mo'y nagtabang sa nato og ang atong choir, ang atong mga sacristans, atong mga IT nga nagpasilitate ni ining ato karong misa, naglimpyo sa atong simbahan og ang nagdecorate ni ini. Okay ra bang atong dekorasyon? Salamat kay Ginoo kay pang-celebrate gini nato sa atong 9th foundation anniversary. Salamat ninyong tanan, labi na gyud sa mihimo sa formal offerings nga gipanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Sister Eleuteria Alin and Manorinia family. Masipang pakpak nilang tanan. Salamat kayo. So, salamat sad kayo sa namalit sa atong slots. Ang atong dupes na anatay 4,060 slots, 50,940 na lang ang kuwang. Nya sa atong SBF MP 30 slots na lang ang kuwang, 1,970 na atong halin. Nya sa atong bag-ong special slot
para karong Huwebes sa birthday ni Mama Mary nga kita taytulan natog Birthday Embrace and Graces of Mother Mary, Big MM, na natay halin nga 197 slots, 1,803 na lang ang nahibilin, tag 300 ni per slot. So atong pakpakad ang tanang ni palit ni ini. Salamat kayo. So karong hapon na atay misa gyapon sa alas 12:15. Tiksi ang inyong mga kaila nga pasimbahon kon makalugar sila sa alas 12:15. Nya dayon na atay motorcade alas 4 sa hapon. Mang join pud ta niini atong paningkamutan og sa alas 6 sa gabi mao ang atong high mass. Mas maayo kon ni atang tanan labi na gyud ang mga mandated organizations. Manganhita sa simbahan mo na atong main celebration mass para sa atong di ba na kapistahan no? Kasaulugan sa 9th foundation anniversary. Nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Picture sa ta.